Maayong buntag kanatong tanan mga igsoon. Bahilo na ta diha sa ato ang tagsa-tagsa kapanimalay niining Domingo diin makigduyog kita sa Metro Davao hiniusang panimbahon. Welcome ang tanan niining Domingo sa atong pagsimba diha sa ato ang buhi nga Dios. Ngari kamo katawhan sa Dios sa ulugon ta ang pagkabanhaw ni Kristo. Kaya ang pagkabanhaw ni Kristo ay tinubdan sa atong buhing paglaom. Nga bisan panahon sa pandemya o kalisdanan, magmadaugon kita kay buhi ang atong Ginoo. Bisan panahon sa patayon gidaon ng Kristo. Maglipay kita kay ang buhing presensya sa atong Ginoo kauban nato. Mamasaygon kita kay kamahalan ng Diyos na mauyang panahon sa atong Ginoo sa Kristo. Busa uban ang kalipay ug pagmaya, awiton og imantala ta ang Hesus gayud sa banhaw. Magampo kita. Amahan namong langitnon, ikaw among gidayi, gisimba o gipasalamatan
tungod kay ikaw lamang gayod ang takos niining tanan. Salamat niining higayon nga imong gihatag kanamo sa pagsimba kanimo sa espiritu ug kamatuoran. Gamhi kami sa imong balang espiritu nga sa among pagsimba ug pagpamalandong sa imong pulong, ikaw gayud mahimaya ug masidunggan. Kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo ug Manluluwas. Amen. Magpabilin sa pagtindog ang nagtindog ug manindog ang naglingkod alang sa pagbasa sa balaang kasulatan nga atong gikutlo dinhi sa Mateo 28:11 hangtod sa 15. Nag-ingon, samtang nanglakaw ang mga babay, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa siyudad o gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo aron pagplano sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta. Ug giingnan, ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kung kini mahibaw-an sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kanila ug wala na kamoy angay kabalakan. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon mao kini ang balita nga mingkaylap sa mga Hudiyo. Ang Dios manalangin sa iyang mga pulo nga atong gipataling ugan. Palihog manglingkod. Maayong adlaw ug maayong buntag kanatong tanan. Akong timbayaon o kumustahon ang mga nagsubay sa atong hiniusang panimbahon dinhi sa ere. Labi na ang mga kasimbahanan nato diha sa Samal, ang Anunang, Umbay ug Kanaan nga mao ang simbahan diin ako na assign.
Ato na lang pong i-appeal ang Bethany, ang Binuling, ug ang Liko. Timbaya pod nato ang mga kaigsunan nako diha sa Bohol. Oy, mga sano ug mga sana. Kita na ang inyong parinting nga bulanon na ana dinhi inyo nang natanawan. Sa mga nagsana-sana pa dinha aron muapil sa ato ang panimbahon, kumusta kamo? Mga taga Surigao nun, mga taga Cagayan, taga Cebu, Luzon, Visayas ug Mindanao, sa tanang dapit sa Pilipinas ug sa gawas sa Pilipinas. Among mainitong pangumusta ug malipayon kay karon mao ang pagkabanhaw. Abril 4, 2021 no kini karon ang atong pagsaulog sa Easter Sunday. Kumusta ba ang inyong pagsaulog? Okay ra? Okay kayo? O medyo okay? O hapit na ma-okay? Wa pa gyud ma-okay. Kung atong balikag tan-aw, before 2020, nindot ang kasaulugan sa pagkabanhaw. Daghang tao manggawas, sayo pa mumataron manggawas aron pagsugat sa selebrasyon nga Easter Sunday. Apan last year 2020 mingkalitag kamingaw kay March 14 nag-lockdown ang tibuok Pilipinas. Kung akong tan-awon, before 2020 ang Easter Sunday, joy to the world. Pero 2020, 2021 o hangtod mahuman ang pandemya, silent night. Way gibawalan ta, gididan, dakpon kung magpagahi-gahi. Walay selebrasyon kung pwede lang ingnon dili na ta mo simba sa Ginoo. Nasayod man kitang tanan nga ang pagkabanhaw o ang selebrasyon sa pagkabanhaw mao kini ang usa kung dili man pinaka-importanteng selebrasyon nato nga mga Kristohanon. Mao ni ang atong pista. Mao ni ang atong kasaulugan, mao ni ang atong paglaom gilauman. Mao ni ang atong kusog, mao ni ang atong gahom. Wala ni ang uban kita ray naa. Daghang nagpaka-Dios pero wa na banhaw. Ang ato rang Dios nga si Ginoong Jesucristo ang nabanhaw. Mao pud ni ang rason kining Easter Sunday nganong namalhin tag simba. Di ba ang sa Biblia manimba ta sa Sabbath day. Pero nganong Domingo naman. Siyempre di ta manimba og Sabado kay di man ta Sabadista. Domingista man ta. Domingista. Nag-follow ta sa Kristyanismo. Atong gisaulog ang pagkabanhaw sa atong Ginoo sa ikatulo ka adlaw man siya namatay. Ug mao kana ang adlaw Domingo. Ug kita nagsimba na sa adlaw Domingo tungod kay atong gihatagan og dakong importansya ang adlaw Domingo ug diha na lang pud ta mamahuay atong ihatag na sa Ginoo kay nianang adlaw si Ginoo Jesucristo ang nabanhaw ilalom sa lubnganan. Gawas or kung walay pagkabanhaw ang tanang butang walay kapuslanan. Walay kapuslanan. Literally useless and in vain. Ang Christianity, ang Protestantism, ang sermon ni Paul, ni Barnabas, ug sa mga apostoles. Ang mga wali sa mga great preachers of the ages, sila si John Wesley, John Knox, John Calvin, si Spurgeon, si Moody, ug bisan pa ang bago lang natong gisaulog nga Kristyanismo nga gipananguluhan ni Martin Luther. So ang atong pagtuo, ang atong mga pagsulay nga giagian nga minglahutay ta, mingpadayon ta bisag nagilaid, bisag nagsukarap apan nagpadayon ta.
ang mga kalisdanan nga atong giatubang. Nga wala to gibali bisag pwede na ang tatang mulayas, muatras, pero atong giatubang. Ang paglaom nga atong gigunitan, ang atong kaluwasan nga karon naa kanato, kining tanan, walay pulos kung walay pagkabanhaw. So unsa ka importante ang pagkabanhaw? Kabalo ba ta? Unsay nahitabo sa wala pay pagkabanhaw? O sa wala pa nabanhaw si Ginoong Hesukristo, napa siya sa lubnganan. Unsay nahitabo nitong panahon na ang mga apostoles, ang mga disipulo nagdinaganay, scattered, ran away everywhere. Nagtago sila sa suok, nagsalipod sila unsay ilang pasalipdan, troubled sila, full of fear, magulaanon sila, nagduha-duha na sila, na-discourage na sila. Bisan pa si Pedro, na usa sa mga badi-badi ni Ginoong Hesukristo, na backslide, nibalik og panagat. Ni gani wa mi nagkita dito sa dagat, kay mananagat masad ko. Lahi lang gani ang ila kay sa Galilea man, Sea of Galilee. Tungod sa pagkabanhaw, ang ilang mga kahadlok nangawala ug nangahimo silang maisugon pa nga nagpadayon ug mupadayon sa gisugo kanila sa atong Ginoong Hesukristo. Even up to death, gipang patay sila. Wa sila nahadlok tungod kay naay pagkabanhaw. Wala nila gibali ang ilang magian. Wala nila gi huna-huna unsay dangatan. Basta kay patay kung patay, naa kami ni Kristo ug sa pagabot sa panahon, banhawon kami sa atong Ginoong Hesukristo nga una nang nabanhaw sa adlaw sa pagkabanhaw. Mga igsoon, kung asa man kakaron nga nagtan-aw dinhi kami sa Samal, importante kaayo namo kining pagkabanhaw. Ambot ka sa inyo, basta sa amo importante. Ngano? Tungod kay daghang nang gawas sa Samal nga mga cult group. Kanang mga nag-claim nga sila relihiyon pero cult ba? Nadinha ang mga mungkadista. Si mungkado nga nagpaka-Diyos, giupira ng akong uyuan nga siya ang Diyos Espiritu Santo. Uy, may gani, wa siya nisugot. Or, hapit siya mahimong Hesukristo. Kung nisugot siya, ilansang unta siya sa cross. Pero, daghang nituo kaniya. Napo din na si Auring, dili si Madam Auring. Grupo gikan sa Surigao, nag-migrate din ha. O si Auring nagpaka-Diyos usab. Nagsaad sa iyang mga katawhan. Sumusunod. Nga bisan siya mamatay, ayaw sa ilubong kay mabanhaw siya. Nabaho na lang, wag yun, nabanhaw. Naapo din na ang grupo ni Balunga. Si Balunga, naggrupo po, nagtudlo po, naggamit og Biblia, pero daghag gipa anakan. So na-questionable, hapit tirahas mga samal nun, ming sibat po. Pero napaghihapon ang iyahang grupo. Di na lang nato i-mention, di na lang nato tagag importansya si Muhammad, si Smith, si Buddha, ug ang uban pang nagpaka-Diyos. Sila tanan wa nabanhaw, nagpabilin sa lubnganan ug nakalabira ang ilang mga bukog. Nag-angkon sila, nag-claim sila nga sila Diyos, pero wala sila nabanhaw, human sila namatay. Mao man gani nga importante sa amo sa taga-Samal kay kamiray how didto sa tanang mga relihiyon. Sa tanan nga nagpaka-Diyos, ang among Diyos mo'y gamhanan kay nabanhaw. Amen. Wa bay amen diha? Amen. Oh. Amen. Di kay ta master ng amen, no? Sagdilang maanad ra ta kadugayan. Si Apostol Pablo
Sa iyang unang sulat sa Korinto 11:26 ningon siya, "Do this as often as you can, for as you do so, you proclaim Christ's death until He comes." Nag-refer na dito sa pagsaulog sa balaang panihapon. So kung sa ulugon kuno nato ang balaang panihapon, atong gimantala, atong gituuhan, atong giwali, atong gipakaylap ang istorya sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo, ang misyon ni Ginoong Hesukristo, ang iyang gitudlo dinhi sa kalibutan, ang iyang pagkamatay ibabaw sa cross, ug ang iyang pagkabanhaw human sa tulo ka adlaw. Nining pandemya, ako na balaka na kung magdugay ni moabot ni na pulo ka tuig nga walay selebrasyon sa Easter Sunday. Moabot ang panahon nga naay henerasyon nga dili na makahinumdom sa pagkabanhaw ug pagkamatay sa atong Ginoo, kay wa na may Biyernes Santo, wa na may pagkabanhaw. Unsa na marong tuiga 2021, meaning 2021 years human namatay si Ginoong Hesukristo ibabaw sa krus. Pero nganong kahibalo man ta? Di man nato na parente. Nakahibalo ta tungod kay naay mga Christian nga nagsaulog, nag-istorya, nagbalik-balik nintuman sa sugo sa Ginoo nga inyo kaning silibrahon. Kaysa inyong pagbuhat niini inyong gimantala ang akong pagkamatay hangtod sa akong ikaduhang pagbalik. Mangutana ko sa inyo, daghan ako gipangutana ani, wa pa nakatubag. Kinsa ba'y makaila sa inyong mga ninuno, bisag hangtod lang sa ikaunom nga henerasyon. Ang inyong lulo, mailhan pa ninyo. Pero ang amahan sa inyong lulo, o ang lulo sa inyong lulo, hangtod sa ikaunom nga henerasyon, mailhan pa ba ninyo? Kung namin makaila, adto ako sa balay, kay tagaan tamog turmeric, tambal sa kubid. Walay makaila. Ang ako lang mailhan. Ang akong lulo, o ang amahan sa akong lulo, meaning, hangtod lang ko sa ikaupat nga henerasyon. Ang akong amahan, mao si Huling, ang akong lulo, mao si Marcos, ang lulo sa akong amahan, si Aryong. So, akong amahan, akong lulo, ang iyahang amahan, so upat ka henerasyon lang. Wala na'y makasulti sa among kaliwatan kung kinsa patoy amahan sa ni lulo Aryong. Upat ka henerasyon lang. Akong nahinumduman, akong mahibawan, kamo unom maglisod mo. Nganong di ta kahinumdom tungod kay walay nagpahinumdom, walay nagsaulog, walay nag-remind, walay nagsulti. Buot ipasabot kung wala na unyay maghinumdom sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, wala na unyay makahibalo nga nabanhaw ang atong Ginoo. Ang mga Israelita, grabe sila memory. Matud pa, si Ginoong Hesukristo 14 ka henerasyon paatras paingon dito sa kaulipnan sa Babylonia. 14 ka henerasyon. Gikan sa Babylonia paingon dito ni Haring David 14 usab ka henerasyon. Gikan ni Haring David paingon dito, saan man na paingon? Kamo nalay basa naa sa Mateo 2 masiguro, subayan na lang ng Mateo 1 hangtod 28. Maagian lagi na. Grabe ilang memory. 14 generation hangtod nagtao ang Mesiyas. Pero nasubay pa nila. Kita din ang takasubay sa atong mga ninuno o sa ato ang linya. Ang pagselebrar sa pagkabanhaw sa atong Ginoo mga igsoon, pagselebrar lang. Mauna na ang atong pag-declare, pagproklamar, pagpakita, pagsulti mahitungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Bisag naagoy uban karon, uban-uban lang na. Sa una uso pa man ang kanang sugat lagi.
sugat-sugat pud sila sayo. Pangutan-on, asa mo? Nagsugat mi. Kisa yung gisugat? Ang uyab man di ay. Di man day ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Na bisag na sayop gamay. At least nagsugat sila. Dali ra man na i-connect. Dali ra i-correct. Pero kung wala na gyud unyay selebrasyon, mawala gayud ang istorya sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ang teksto nga atong gibasa sa Mateo 28:11 hangtod 15, ang mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan ni Ginoong Hesukristo kay gisiguro gayud ni Herodes nga dili gayud mabanhaw ang ilang gipalansang sa cross. Gibutangan pagsilyo aron di jud mabanhaw. So naay gwardya 24 hours kay tulo ka adlaw ra man kuno. Pero ang mga sundalo wala nakapugong. Giligid ang bato sa mga anghel ug nigawas sa Ginoong Hesukristo nga nabanhaw na. Dala ang iyang lawas tanan kung unsa tong ilang gilansang didto sa cross. Ug nakita nila nga ang lubnganan wa nay sulod. So ni-report sila. Nag-ingon sila na wala gyud tinuod gyud na nga nabanhaw. Pero unsay gisulti sa mga pamunuan. Tagaan sila script, ready-made na script. Nga ingnara kung kinsay mangutana nga nung wa nay sulod, ingna nga gikawat sa mga apostoles. Meaning uso na niadtong panahon na kining fake news of resurrection. Abig karon lang na fake news. Bisan sa una na anak nga i-deny ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. So basig moabot tapod na karong panahon na. Mao man gani mga igsuon nga atong i-reiterate that Christ resurrection is our hope. Kunya kinahanglan gayud kini nga atong selebrahon. Kay kung wala ang pagkabanhaw, walay pulos ang tanang mga butang. Ang pagkabanhaw sa atong Ginoo mao kini ang atong kinabuhi. Kinabuhing dayon. Mao kini ang nga atong madawat, atong maato na didto sa laing kalibutan or sa bag-ong langit nga giandam sa Ginoo alang kanato. Bisan pa sa pandemya karong panahon na samtang adunay pagkabanhaw, aduna kitay paglaom. Daghang mga Kristohanon, mga igsuon nga nangamatay sa pandemic o sa COVID-19. Bisan tinuod na uban nga di mo tuo. Hantod karon di lang gyapon mo tuo. Ila man pud nang katungod. Katubitang uban nga di mo tuo, natakdan bitaw na. Patay pati lang pamilya o di tagam. Bahala untag di mo tuo. Bahalag dili ma-convince basta mutuman lang unsay guidelines para di man ka mutuo pero di pug ka makatakod. Gahi gyapon ulo. Mo nang sa ubang mga nasod katong way face mask gipang bunala na. Kung diri ka na nato himuon atong pamunalan ng mga way face mask. Hurotag kabunog. Pero bisan pa ang atong mga kaigsuunan, mga Kristohanon, mingon man ta, in Jesus name lang na. Di madarong panahon na. Oh. Ang COVID-19 isog kayong panuwaya gyud. Di mada ug in Jesus name. Matakdan jud ka. Ngano tungod kay gitugot sa Ginoo aron makasabot ta nga nagkinahanglan ta kaniya. Nagkinahanglan tag Dios sa atong kinabuhi. Usahay man gud ma-abuse ang in Jesus name. Bisag unsa na lang imong gamito, na slide ka kay nagtinanga ka in Jesus name. So ilabot anak. Nakatulon kag kutsara in Jesus name. Aw, di man day na matulon ang kutsara. Kana bang gigamit na ang gahom sa pangalan ni Ginoong Hesukristo sa dili mao? Sumuna karon para makahibalo ta. Daghang mga pastor ningon nga in Jesus name ra na. Natakdan bitaw na datagam. Ano man in Jesus name? Gamhanan ka, si Jesus ang gamhanan.
So kung unsay iyang himuon, watay mahimo. Siya ang adunay katungod. Mao na nga ang mga nangamatay tungod sa COVID-19. Adunay paglaom, adunay pag-asa nga hatagan sila og kinabuhing dayon. Daghan man gyud, Liberas City Church sa Central Church sa Davao. Daghan namatay sa ila, sa amo wa pa. Sa Samal di man nakasulod dito kay ang COVID-19 di man nakalangoy og dagat. So dili gyud sila ka atake dito. Pag-abot dito, kanon sila sa mga iho. Tagam. So hadlok ang COVID-19 dito. So wa pa kaayo ipatay sa amo, gamay pa lang. Pero bisan tong mga kaigsuonan nga nabiktima na sa COVID-19, adunay paglaom tungod kay adunay pagkabanhaw. Mag-ampo ta. O Dios nga kanunay buhi nga mibuntog sa gahom sa kamatayon. Dako o Dios ang among kalipay o pagpasalamat nga pinaagi sa imong pagkabanhaw, nahimong mapuslanon ang among pagtuo diha kanimo. Salamat o Dios sa imuhang mensahe nga imuhang gipabati kanamo niining nga takna. Nagampo kami nga kanimo nga imo kining taga-agahom aron mamahimo kining panalangin diha sa among matag usa ka kinabuhi. Aron o Dios among magamit diha sa among padayon nga pagtuo o pagpangalagad nga kanimo. Nga ang imuhang mensahe mamahimong among kabilin diha sa mosunod namo nga henerasyon aron dili makalimtan ang imuhang pagkabanhaw human sa kamatayon. Salamat o Dios ni ana nga pagpahinumdom kanamo pinaagi sa imong mensahero. Nining atak na o Dios, amo na usab gidala diha sa among mga pag-ampo. Una, among mga kaigsuunan nga naa sa balatian. Padayon namong gitugyan nga na kanimo Ginoo ang ilang mga kinabuhi. Salamat o Dios nga ikaw padayon magabisita kanila ining atak na diha sa ilang tag sa kapanimalay ubisan pa diha sa balay tambalanan. Kanunay kaming naghangyo ug nangamuyo kanimo nga sa kanunay ang imuhang paghatag kanila ug kaayuhan ilahang masinati. Dalaw sab namo sa among mga pag-ampo, among mga kaubanang magbubuhat ining panahon sa pandemya o Dios. Salamat sa imuhang padayon nga pagpanalangin kanila diha sa ilahang pagpaningkamot. Bisan pa mga sakop sa Iglesia United Church of Christ in the Philippines, ang among mga membro. Salamat o Dios nga padayon ikaw nga magagahom diha sa ilahang matag usa ka kinabuhi. Padayon usab namo Ginoo gitugyan nga kanimo ang among syudad sa Davao. Pinaagi sa pagdumala sa among batan-on nga mayor Inday Sara. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin diha sa iyahang kinabuhi. Salamat usab o Dios sa imong padayon nga paglig-on kaniya ug paghatag kaniya sa kaalam diha sa pagplano aron nga mahatag og maayo nga programa ang among syudad sa Davao. Bisan pa ang among nasod nga Pilipinas, pinaagi usab sa pagdumala sa among presidente. Salamat o Dios sa imuhang padayon nga paghatag kaniya sa kalig-on, padayon nga paghatag sa kaalam nga ang tanan nga mga programa o Dios nga iyahang gilatid nakahatag gayud og kahamugaway diha sa tibuok katawhang Pilipino. Salamat o Dios nga padayon ikaw nga magapanalangin diha sa iyang kinabuhi niining nahibiling tuig sa iyang termino. Salamat o Dios sa imong paggiya o proteksyon kanunay iyang masinati. Dalaw sab namo Ginoo bisan pa ang among iglesia United Church of Christ in the Philippines. Pasayod ka Ginoo sa unsa gisinati nga problema kayo karon. Padayon kami nga naghangyo ug nangamuyo nga kanimo nga magawas kayod diha sa matag usa namo kinabuhi ang tinuod nga panaghiyo sa ingon nga membro ni ining United Church of Christ in the Philippines. Padayon ka Ginoo nga magagahom sa matag usa kanamo. Salamat niining kahigayunan din imo kaming gihiwo sa pinaagi nining pagsilibrar sa imuhang pagkabanhaw. O Dios,
among ibalik nga kanimo pagpasidungog, pagampo, pinagi kang Ginoong Hesukristo nga nabanhaw gikan sa kamatayon. Amen. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdayi gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Magampo kita. Dios nga maoy tinubdan sa kinabuhi ug sa tanang grasya ug panalangin, mapasalamaton kami sa imong makanunayon nga pagsangkap ug pagpadagaya sa imong kamaayo sa among kinabuhi. Busa ania kami karon nagahalad sa among kinabuhi ug talento, mga gasa, ikapulo ug uban pang mga halad, ingon nga ekspresyon sa among pagpasalamat kanimo. Kini among mga pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Dalaygo ng atong buhi nga Dios sa kanunay. Pasalamat ta sa mga tao nga nahimong kabahin sa ato ang pagsimba. Ang ato ang magduduyog sa kanunay gikan sa pagsugod ug hangtod karon padayon nga nag-offer sa iyahang talento si Ma'am Erica, sa ato ang Multimedia Ministry Director si Reverend Winsel Dioldi, ug sa ato ang kanang Liturgy Director Reverend Dilis Pastor Edith, Reverend Melvin Ramoso. Salamat sa inyong kanang mga kaugalingon nga nagpagamit alang sa mga buluhaton, sa ato ang Pangulo sa Panimbahon, Binson, sa ato ang magwawali, gikan pagayo, Dilangoy, gikan sa Samal, Pastor Fred Padillo. Salamat sa inyong mga kinabuhi nga inyong gi-offer alang sa ato ang buluhaton nining hiniusang panimbahon sa Metro Davao, Cebuano nga pinulungan.
Daghang salamat dalaygon ng Dios sa atong matag usa ka kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pagkabanhaw nga maoy naghatag kanamog kasiguruan, paglaom ug kinabuhi. Bisan niining panahon sa pandemya ug nga wala na kami kagawasan sa pagsaulog sa imong pagkabanhaw. Pansagihapon walay makapugong kanamo nga amo kining bation ug amo kining kinabuhion. Nga ikaw gayod nabuhi ug nabanhaw dito sa lubnganan. O Diyos, paminawa ang among mga pangaliya. Paminawa Ginoo ang among panginahanglan. Panginawa ang among mga suliran. Ikaw mao ang Diyos sa pagkabanhaw na maghatag kanamo og paglaom. Nga ang tanan dili makapahimulag kanamo sa imong gugma ug sa imong grasya. Walay kasakitan, walay kagulanan, balatian, pandemya ug uban pa nga makapahamulag kanamo. Diguna ang among pagtuo, diguna ang among pagsalig ug bag-uha ang among mga huna-huna sa matag adlaw Ginoo. Aron kami makaatubang kanimo, dala ang imong pagkabanhaw. Karon ang Dios sa gugma, Dios sa pagkabanhaw ug Dios nga nagauban kanato kaniadto karon ug sa umaabot nga panahon, magapanalangin, magauban ug magahatag kanato sa kinabuhing dayon. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
magluwa